XFM Express Balita. Express Balita. Nakahayagom og samad sa ulo ang usa ka mag-uuma human kini gitigbas sa Purok 4, Barangay Silipon, Libuna, Bukidnon, pasado alas 12 sa udto niadtong Sabado, Agosto 15, 2026. Ang biktima nailang si alias Lando, 40 anyos, tagiya sa usa ka umahan sa maong barangay, samtang ang suspect nailang si alias Berto, 41 anyos. Base sa report, samtang nagputulog sanga sa kape, ang biktima temporaryo niyang gibilin ang mga pinutol nga sanga sa agianan aron maniudto sa balay sa usa ka alias Leo. Pag-agi sa suspect sakay sa iyang motorsiklo, paingon sa iyang umahan aron pakanon ang iyang kabaw, hapit matod pa kini na disgrasya tungod sa mga sanga nga nakabalda sa agianan. Tungod sa kapungot, gipangita sa suspect ang biktima ug didto nagkalalis ang duha. Human niadto nibiya ang suspect apan ibalik sa lugar nga dunay dalang sundang o gitigbas ang biktima sa walang bahin sa iyang ulo. Human sa insidente, ang suspect voluntaryong mitahan sa mga niresponding mga pulis ug kasamtangan kining gibalhog sa lakap cell sa Libuna Municipal Police Station. Mga katropa, aron tina mga tong pananaw, kailangan nato tumaron ang gigama sa Yasto Health Incorporated nga food supplement nga nanay lutein, zeaxanthin, beta-carotene ug vitamin E nga makapatinaw sa tong mga pananaw. Tumaron na sa Vision X Plus Soft Gel Capsule. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, nanukad diri sa XFM Bukidnon, kini inyong katropang si Jao Pagutayaw, XFM News. XFM Report.